Guys, mga bata guys. Andrea na. Bata. Nakuan ko guys kay ngano mga bata way unlan way habol ang among habol diri guys kanang gamay ra. May kinsa tunay habol diha taga imi diri be. Kay wa jud mi habol diri ba. Ano man na? Katol, biaman katol be. Be kani katol day. Katol man naman siya ligo karon. Unsa gano kaling katulan siya no? Andre ay ko tuon kasi Andre. Sinsaon ako guon. Asa diri oy? Diri? Hindi naman be. May mga laundry ay, may mga habol kayo. Dari, pagdaon ko niya kay tutoy ka. Pagdaon ko niya kay tutoy siya na napayusayin. Datang hawa bi kay mo igda ko bi. Hawa kay mo igda ko kay tutoy siya. Na sar ka hunla na. Napay. Terus kinoo ko. Ay, pag pampers ay be. Ay manghihi niya ka ay pagpalit do pampers ka. Pagpalit og pampers man ni silang pangaligo basta gabi iligoon jud nila ko sila ron dili katol. Wala na excel dito de po. Mata. Hawa rail kay higdas inday rail. Kaunam siya da kay tutoy siya di siya good. Ani higda ko be. Higda ko. Asa? Kani? Ha? Kani? Dala lagi. Hawa rail. Ang tutoy inday rail.